karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Di ta magdugay din hima mo, oy. Kipas ko nagmarong torta. O niya, mga datang tao di nagpuyo ng baya di ha. Ayaw na, Binoy. Mayong adlaw! Mayong adlaw! Ay! Uy, hala! Ganun niya. Gusto na sabi yung pasakitan nila ko, apo. Lo, kalma lang. Wami daw tang tuyo, Lo. Agoy, no? Pastilan no, oy. Maboto yung tao na replay nga mo gigunitan. Naabiri ang among gisakyan nga auto sa ubos, Lo. Ug uhaw na kaayo mao nga. Mga yamig, mainom nga tubig. Aw, kundo na kay balikya, mamalit mi. Tempalo, nganong alerto man kayo ka, oy. Makapatay ba yung kag di oras ang kaaptik ni Molo? Daghan ng mga dutang tao karang panahon. Mahihap na lang ang butan kung patyon ato. Buotan man ko, no? O kami duha di, ay. Hello, Lo. Mga social worker man mi. Oo, mga taga. Anong biabot mo din, Pita? Oo. Kuan ka nang naghimo mi og survey. Ayaw kong ilala dito. Hmm? Isugo na sa mo sinutang babae ka sa ko na ako, apo. Ano, saan tayo maghatag gimig ayuda? Wala nagsugo na mo, no, oy. Ako, andi ay. Lo, Ah, dili lagi mi mga utang tao. mauna. Taga-gobyerno mi. Mm. Nag-survey mi din sa inyong dapit. Unya, nadaot man ang among sakyanan. Ako, wala kayo labot sa ayuda, ron. Palayas mo! Taipa. Mamaya na ta din himo mo, yung wrong timing, man ni. Palayas mo! Mga salbayas mo! Kamu ang nagdag di mana sa kong apo. Uy, Ilan mo ang gaon na dili sa angay ng mga bumbo sa apo. Uy. Butay si Binon. ha? Pero, Ano? Gusto mong balo sa mat? Lo, ayaw lang kasuko. Nag-survey na lagi mi. Pilaman mo kabuok nga nagpuyo din sa inyo, Lo. Ay, kung ilala. Di kami yung mainat. Mga dautan mo. Gusto yung sumukon ang malinaw na mong kinabuhi sa kong apo. Ala. Lo, kalma lang lagi. Okay, so- Mga social worker lagi mi. Mauna. Mutabang mi ninyo, Lo. Paglayas mo! Pinoy! Ala, isok. Aray, madakmak na, uy! Tapos na. Ay, dagan. Ay, aray! Madakmak na! Maligrasya matagi orasan ng kalakihan ng dapita. Mamay, mamiya na tadi ni dali dayon. Noon sa bato si Lolo, uy. Nasuko magmaayo na to. Hindi na kita mamalik dito mamalik so, ha? Binoy, Ha? naa ditong payang tinaguan ni Ed. Ala, ma'am. Ayaw na lang pagunahon nagbalik dito kay murag nagwild ang tiguwa nga nakakita ni mo. May kasuko siya sa mga tao tungod sa iyang apo, Binoy. O, ala. Veron angan sa iyang apo. Feron, dool kayo sa nga Veronica. Oo, Veronica, oy. Ma'am, mabalik talaga sa syudad. Udto na kaayo, oh. Basig mo samot nga, magduda sila kung asa taba nangabot. Wala ba tamo ato ko opisina? May site nga gisusi, Binoy. Mao ka na ang rason nga miabot kita din sa South. Unya kini amat ta sa North. Dili na magduda si Ed, uy. Nga nagsusita sa iyang sekreto, kung dili lang tabutugan sa hustong location sa atong giadto karon. Ha? O tuod sab, no? Salamat ha. Huwag yun ka mo sangpit na ako sa kungan. Mabuking ta ni Sir kung magsangpitay ta sangan. May kinagahon-ahon na dayon ka, ana. Unya, unsa naman ta ini? Mamauli na ta sa syudad. Mayong gabi, Sir Ed. Di ada ba si Alexa?
Wa pa gyud mauli ang maayong laki ni mong asawa pa. Oh, iyan. Ni abusa ra mo gyud nagmaayo imong asawa pa. Nagbuot-buot na siya lakaw nga way pagtugot nako. Nahibaw ka ba kung hain karon sa Liksa? Aw, karon nga gabi na unya, wa pa siya mauli. Klaro kayo nga nakig-date na siya ni Paul. Og basin, doon na siya ilaing lalaki. Nakig-date na to siyang uyab ba? Naunsa naman ka iyan? Pamatian ko ng imong sinultihan. Mura yung kag way klarong eskwela ana. Pa, gisulti lang akong tinuod. Gusto na. Pabuto na to sa Alexa nga maabot. Gawas pa, naa si Binoy nga kauban niya. Musulti yun sa ilang lakaw ni Alexa. Di, ginamusulti pa kundi na ni mo kulatahon. Kulatahon? Gusto ka nga kung kulatahon si Alexa? Maldita kinasawa ni mo pa? Iyan, kinahang sabto nimo ang akong asawa. Kung sa imong pagsabot kuwang siya sa kabuot, dili ko mutuwa na. Dali ra makasabot si Alexa. Gani, mas dali siya makasabot kung unsa mayong buhaton kay kanimo nga akong anak. Ah, pa, Kung dili ka gustong akong mapasakitan og sulti, ayaw na kong sulsuli. Kung unsaon ko pagda ang akong kaminyoon, labi na sa akong asawa. ang siris? Niara ko dong. Tabangan ta ka kung unsa may nakahasol sa imong utok ha. Sulti lang yun sa imong problema dong. Wa ko'y problema. Lo. Ay, may problema gining bata nga mas lawom pa kaysa iyang pagpangigis iyang ina-ina. Mo na ka to Pinoy ha? Mao na isulti ni ng sedes kung mangutana sila kung diin tagikan nga nagabhian man ta. O Mama Liksa, basta dito ta sa south, ugwa sa north, ha? Mas kamay tag isulti, mas safe ang atong sikreto. Naglipukit ko. Kung anong nasuko og maayo na mo ang tikuang. Gusto na ko siyang... Diin mo gikan? Iyan? Wapalagi ka matog. Concern ka na mo sa among lakaw? Wa ko ma-concern ninyo eh. Kaya wa ko'y labot kung maunsa man mo sa inyong lakaw. Unya, nga nung interesado man ka kung diin mikikan? Anak ko si mong bana, gaga. Ay, habad. Ay lang kung hindi gagadong. Okay, dito mi sa south, mayuta kung gitanaw dito ng dapita nga angayang himong subdivision. Nagsulti ka kastinod? Oh, sulti ako ito. Good night. Magkalagot yung bayan. Maldita kit. Pero, klaro kayo nga doon na siya gitaguan. Mata! Ay, busing. Usa man ni mamasakir ni? Nalimot ka? Nga nagsabot matang musulti ka na ako sa inyong lakaw? Dito mi sa south, o niya. Ayaw pamakak. Mao lagi na tinuod, sir, oy. Tukon pa ko nimo. Mal. Sige! Sulti na sa tinuod ninyong lakaw. Wa ko lang kasulti nimo, God. Nagsorbe rami dito. Kumusta man ang gitsik ni mong kayuta? Tinuod ba nga may gitanaw ka nga site? Pero, dili man siya maayo para sa subdivision. Kuyaw kayo kay gilibutan niya og bukid. Okay. Katuog na. Ed,
Uy, sa may emergency nga imong kitakan kanina. Oh. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!